everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Wala ka sipit bisan usa, ma'am. Wa lagi. Dili ba, Joseph? Diba? Hay naman to. Tanas loyo, ma'am, oy. Tay, nagbarog ay. Nag-atubang sa kahuyan. Nasa man na siya? Ha? Ay, nga no di ay, ma'am Dorina. Ay, naunsa din na si Doc Joseph. Wa siya malipay. Oh. Ha? Wa siya malipay sa ako na diskubrihan. Uy, nalipay sa tingali, ma'am, oy. Doon na lang na siya laing problema, ma'am. Ay, bitaw. Ay, base na problema na siya sa iyang pasyente sa ospital kay namatay ni. Kalit lang siyang nahilumon. Diha una mo. Uy. Ay, Ling. Ay, ako ba? Ay, basta mag-away ng duha ba? O nga, magdinabayay nagbutang. Grabe ha. Yabaga ko ni mong imagination, ay, imagination Loy. naman na. Linabayay yung butang. Sa pagtuon ni mo anang Ma'am Dorina Doc Joseph, mga yanong tao parehas na to. Nga dili mauwaw nga magbugno at tubangan sa mga silingan. Ay, pasaan na siya ba? Ato ano? Tawa. Midula si Ma'am Dorina sa loyo ni Doc Joseph. Ay, magsiningkahay lagi na nun, awa. Onya ko no be, kung dili na magsiningkahay, unsa man, palitan ko ni mog ice cream. Oo ba? O sabay problema ni mo, Joseph. Ngayon mo na pagkagwa malipay sa ako na diskubrihan. Ayaw lang lain nagsabot ang akong reaksyon karon. Nakalitan na sad ko sa imong gipakita ang kamaayo dito sa karniwal. Bisan ako. Wa ko magtuo nga ingon ka ni adto kahanas mo gamit og airgun. Unya, mag-ulday ka. Wa man ko mag-uol. Ay kong tagda. May pistola ka? Oh. Nganong nangutana mo ka, anak? Wa lang. Tubagal lang ang akong pangutana. Wa ko'y pistola kay doktor ko. Ug maglikay ko nga makapusel ko. O baka makapatay kong tao. Kaya nga akong propesyon, mao ang pagbuhi og tao. Okay. Unsay okay? Ganahan kag tinuod nga pistola? Mura. Oh. Dorina. Ang pistola alang sa mga pulis. Busa ayaw gyud pagunahuna nga magtinir ka ini. Ningon na magani kong mura. Buti pa sabot nga, mura ra ko ganahan nga mugunit og pusil. Pero unsa? sao na ba? Sawa pa ko ma-amnesia. Wa ba ko makagunit og pusil? Wa, tungod kay ni ara ka sa bahay. Nagatiman ka ni Bibi Elizabeth. Mahilig ka sa tanom. Mao nga doon na tay garden. Nagpapalit gani ka og mga tools sa garden. Mao pa? Green thumb da ko? Di man ka mahibawa ng termino ha. Asa pa? Idi ni Mr. Google. Ay, Loy, asa ka. Way si Bantay do, pildi ka. Baliti kong ice cream, balik din ni Loy, asa ka ay. Naunsa nung saning duha? Naglalis na sab. Gidagaw lang ako. Dili lang ang tinuod ang akong nakita. Dili lang unta ni siya. Pundo! Taas na si Musibat! Patay juga, Pundo. Patay na juga. Ay. Unahon na rin ito na ako. Parehas yung tingali silang na ako. Doon na mag-imangingon ana pa. Pundo! Yes. Unahuna lang din ako. Pundo! Hey, kalamba! Sir. Sir. Unsay ay kalamba?
Ay, sir. Naunsa man ka? Mura man kang naamaw? Usa ba kahay ka? Ay, sir, boss. Boss, wataon, boss, uy. Nahibaw ko si mong balahod, boss. Bawal ang gamot. Unya, nga mura ba kaguha sa mong kagalingon, ha? Naminaw pa ko sa kong tiyan, boss. Unya, unsa may sulti si Mutian? Boss, aboy. Joker ba sa giga, boss? Huwag gisulti akong tiyan, boss. Nagsigir siya kanang kulo-kulo. Unsay nga na, bukal-bukal. Unsay nga na, boss, basta mauna. Ay, boss, nanang auto, boss, ay. Agkoy, boss. Boss, nakusulti mo ba yung saba, boss, ha? Mag-CR sa ko, boss! Pagdali! Kinahanglang naa ka, inigtanaw na ako sa butang! Gano man eh. Dili man ko magkatuhog. Ani lang una ko sa kawas. Dili gid mawa sa kunahon ang ako nabuhat ganina sa carnival. Ang ako mga kamot. Iyon ang sa... Dili na lang ako unahon-unahon og maayo. Mahilig ko nuko sa gardening. Narang mga tools sa gardening sa kilid. Unsa kakon? Suwayan akong pananong. Mao man akong hilig. Kani, mao tingali niya para bugwa sa yuta. Mura man ugway lami nga ibugwal og yuta. Usa to? Mga anino? Anino sa tawag yung katumiambak sa paril dito na pita? Di ana paril lagi kan ang mga anino? Sapat ng luyo niya, ana. Kisa kaming tao. Hoy! Kawatan ka! Ayaw magdagan! Nakuyapan siya. Wala siya maglihog. Dorina? Dorina? Joseph! Dorina! Anong nayakas gawas? Gisa ka kawatan! Hey, kawatan kaya ako! Oy. Nara siya! Oh, mo na ang kawatan? Ay, nakuyapan malagi na. Joseph, ka naman ko. Huwag ko magkapugong. Ako siya gigukod og ako siyang gisuntok. Ha? Ay, uy, nakuyapan siya sa mong kumo, ma'am. Onoy! Nga naman ko, Joseph! Uyo. Unya na ta magsulti. Loloy, Yes, sir. gapusan na tawana. Manawag ta polis. Ako na yung musulti sa netabo. Okay, sir. Ug pabuta lang ko ha sa imong kwarto, Dorina. Tabang! Aray! Uy! Maglabay, mag-astray! Anong kahit mo lang ang singgit, ha? Kuya, wala sa mo. Gay! Naunsa mo, ko? Sa? Naunsa niya akong oo. May puti naman niya akong egg. Klaro kayo eh. Usa ko puti kong ig. Klaro kayo. Sabi, suyok ng katsubong. Nabi usa ng tripping na, ha? Bilam di ay! Ay, nagdakay mong tingog. So, mapapusil ka. Nasukom niya eh. Tamang-tipong kwarto eh. Kapoy mo eh. Bupang ng tawhana. Takkan na ko masangil. Ay, lumsa naman taong ko. Ngano naman ko? Dili naman siya mawaha sa kong nahuna. Siya ba yun ka to o dili? Gusto. Kinanang ako na magklaro kung siya ba yun to o dili ang akong nakita sa karnibal. Muadto ko ugma.
Ako nagipatuo ang mga pulis. Nga ako ang nakasuntok sa mga kuwatan. Aron, di na kanila imbestigahon pa. Joseph nga naman. O, unsay nga naman? Nga nung dili man ako makontrolar ang akong lihok, Joseph. Unsa magiday ko? Ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!